Hello mga ka-idol, good day. So kini nga video mga ka-idol pag kami aging simana pa nino sa dito pa mi sa Bohol. So padong may ani mga ka-idol dito sa Manore mi sa Bayungan Dam San Miguel Bohol mga ka-idol. So mao na mong sakyan diha no. So kauban na mo mga ka-idol akong papa, ako ang mga isuon ug ako ang mga pag-umangkon. So naka-ready na sila diha. So mao na mong sakyan mga ka-idol sidecar. Ang mag-drive ana ako ang pag-umangkon nga si Dong James. So padong dito sa Bayungan Dam. Okay, so naabot na gyud ko diri mismo mga kaidol sa Bayungan Dam. So nagmotor kami mga kaidol no kauban sa ako ang pag-umangkon. So naawahi sila mga kaidol. Oh, tanawa naulahi sila. Nauna mig-abot kay gamotor raman mi. Oh, tanawa. Grabe ka alegre mga kaidol, puno kayo ang sidecar. So naabot na sila mga kaidol. Abot na sila. Abot na sila diri sa Bayungan Dam San Miguel Bohol. Kanindot dire mga ka-idol. So Gerande, unsay imong ikasulti nga nakasuroy ka diri sa Bayungan Dam? Salamat kayo. Unsa balon nimo Gerande. Ikaw doy, unsay imong ikasulti doy? Hello. Ikaw, Char. Ikaw pa, unsay imong ikasulti? Nalipay ko nga, nakari magdam. Oh, diri sa Bayungan Dam. Ikaw Inday, unsay imong ikasulti? Ikaw Inday. Gana ni sila. So naglingkod-lingkod pa mi diring dapitan mga ka-idol. Kay mo pa may pag-abot na mo. Oh, nindot kayo ang view diri mga ka-idol. Ano po? Okay, so maokay ni ang Bayungan Dam mga ka-idol no. So located at the heart of municipality of San Miguel Bohol. One of the biggest dam in Bohol mga ka-idol. So grabe. Pinakadako kini nga dam gyud mga ka-idol no diri sa lalawigan sa Bohol mga ka-idol. Og nag-supply kini no sa tulo ka mga munisipalidad diri sa Bohol mao ang San Miguel, Ubay ug Trinidad. Og anaa sa 3,000 kapin ka mga farmers mga ka-idol ang nakabenepisyo niini no. So og ingon man na moabot ngadto sa 5,000 kapin ka ektarya nga kabasakan mga ka-idol ang masuplayan niini nga mao nga dam no sa tulo ka mga munisipalidad diri sa Bohol mga ka-idol. So inana ka dako kini nga dam mga ka-idol. So mao ni mga ka-idol no ako ang gitanaw diri adunay nangaligo dihang dapitan no. So amping lang gyud kung maligo mo dinhi mga ka-idol kay lawom bay ni nga dam mga ka-idol, dili ni basta-basta nga dam. Oh grabe kini siya kalawom gyud. So mao na siya mga ka-idol no. So diri mga ka-idol nindot kay siya suroyan diri no panahon sa kapunon kanang padong na mo sa pang adlaw mga ka-idol kay wala na init niya. Kung ato makita diha mga ka-idol no daghan ang mga tawo basta padong na mo sa pang adlaw kay wala na may init niya. Nay uban diri mga ka-idol nagdate-date sila dire nya uban mga ka-idol mga pamilya nagsuri-suroy dire no. So taga-asa kaning uban dire. So modong ra gyud sila toyo dire mga ka-idol kay para mo tan-aw gyud dire sa Bayungan Dam kay nana kanindot mga ka-idol no. Grabe ka relaxing nya, presko kay hangin dire nya, samtang maglingkod-lingkod mga ka-idol grabe gyud ka presko sa hangin nya, relaxing kayo no. So perfect kayo nga magbanding mo no dire sa Bayungan Dam kauban sa inyong mga barkada, mga pamilya. And then perfect kayo mga ka-idol no, mag picture mo diri kauban sa inyong barkada o pamilya, mag video. So nice gyud mga ka-idol no. So while nga nagsuri-suri ko diri mga ka-idol no, so aduna ko mga followers diri no. So ila kong nakitaan. So Tagaloon Bohol din sila mga ka-idol no. So shout out ani nilang tanan. Okay, so that's all for today's video mga ka-idol kay padong nami ani mo pauli sa balay. Okay, so thank you for watching.